Welcome back to our channel. Good morning to all my brothers and sisters in Christ around the world. God is good all the time and praise the Lord. So atong pagahisgutan karon ang kinabuhi sa usa ka santos nga mao si San Roque. Kung kinsa kini si San Roque alang sa atong pagtuo diha sa simbahan. Si San Roque usa sa anak sa inila nga gobernador sa syudad sa Pransya. O sa pangidaron niya nga 20 years old, namatay ang iyang mga ginikanan ug ang tanan niyang mga kabtangan o bahandi iya kining giapod-apod ngadto sa mga kabos ug susama usab siya kang Francisco de Assisi. Ug natawo siya ni atong 1295 ug namatay siya sa 1327 dito sa Boghera sa Savoy sa Italia. So gikanonay siya sa Roman Martyrology ni Pope Gregory XIV. So ang iyang kapistahan mao ang August 16 ang iyang kamatayon o niining data mao ang iyang pagkamatay o pagkawala. So aduna siya mga kinaiya nga aduna siya samad or wounds diha sa tay sa iyang paa ug aduna usay iro nga naghalad sa tinapay. Ato kining makita diha sa iyang ribulto nga anaay iro sa iyang atubangan nga nagbitbit og tinapay ug ang iyang paa adunay mga samad nga kini gitilapan o gitilaan sa iro ug naayo. Ug aduna usay usa ka anghel nga nagkupot og usa ka kahoy nga mao kini ang gipangayo ni San Roque ngadto sa Dios nga bisan kung mamatay siya kun ang tao mudangop ug mangayog pakitabang kaniya sa ilang mga sakit kini mamaayo. So adunay mga milagroso nga timailhan nga gikan sa iyang pagkatao aduna siya'y pula nga krus sa iyang dughan ug samtang nagkadako siya nagkadako usab kini nagtubo usab ang krus nga pula. O ang iyang pagtabang o patronage mao ang paghangyo o pagkontra nga dinha mangayo kita og panabang kaniya pagkontra sa mga sakit sama sa kolera kay kining kolera mao kini ang highly infectious virus. No, mahadlok ganita pero sayon-sayonon lang ni nato ay kolera ka, no? Pero di ay usa kini ka sakit nga ikamatay nga infectious, highly infectious. O ingon man usab ang disease of swine na ana di ay ni kanang sakit sa baboy, no? So epidemic nga mao ang epidemya nga anaa ang kamatay. So sama kanato karon nga adunay COVID o virus nga ikamatay sa atong mga kaigsuonan. So aduna usab katong mga problema nga mga knee problem nga dunay problema sa tuhod o na injuries o mga flex or hampak nga virus. Mao na kini karon ang COVID, no? Hampak kini nga virus nga atong gikahadlukan pag-ayo. So anaa na di ay sa unang panahon. So ana usab ang skin disease, mga sakit sa panit, mohangyo ug magpakitabang kita sa usa ka patron nga mao si San Roque nga usa ka mananambal. Si San Roque ang iyang mga ginikanan sa gamay pa kini gusto sa mga ginikanan nga himo siyang doktor. Ug dili lang kay doktor siya sa lawas kundi hasta sa atong kalag. So sa pagpilgrim niya sa Roma, nasayod kita nga dinhi sa Roma ang pinakadaghan nga nangamatay usab sa COVID dito sa mga lugar diin mipanaw si
San Roque. So sa unang panahon, anaa na kini. Apan si San Roque mi panaw sa Roma, panahon sa epidemya nga makamatay nga mga sakit. Nga kun kinsa katong mulubong sa namatay, pagkaugma siya na usab ang ilubong. Grabe ang virus niini. O miadto siya sa mga hospital o gidid-an siya sa mga doktor o sa nagdumala sa hospital kay kini grabe nga mananakod. Apan mihangyo siya nga mosulod siya. So miadto siya sa Acquapendente nga usa kini ka syudad sa Italia, province sa Lazio. Viterbo, no? Province sa Viterbo o ang region niini mao ang Lazio. Ug nasayod kita nga dinha usab ang daghan nga nahitabo sa COVID. So mihangyo siya nga musulod siya. O tungod sa iyang paghangyo gitugutan siya sa nagdumala sa hospital. Dito siya sa Cesena, sa City of Italia usab sa Comune o ang region niini mao ang Romagna, Emilia Romagna. Dito usab siya sa Rimini. Nagsuroy siya pag-ayo nga kini mao kini ang lugar nga naa ang beachside, no? Nindot kaay ni kini og usa-usab kini ka region sa Romagna. Og miadto usab siya sa Novara. Usa kini ka probinsya sa Piemonte nga mao na kini dinhi ang Piemonte nga nabilong ang Cuneo. So, miadto usab siya sa Lombardia. Nga dinhi nasayra nato, nga dinhi ang kusog kaayo nga COVID. So, misuroy siya aron sa pag-ampo sa mga masakiton o pag-sign sa cross sa ilang agtang o diha maayo ang tanang mga masakiton. O sa iyang paghikap sa iyang mga kamot sa mga masakiton, maayo ang mga masakiton. So ingon ani siya ka milagroso nga mananambal si San Roque ug misuroy siya niining dapita nga diin usab kusog ang COVID nga sa tibuok kalibutan karon nagantos kita sa pandemic nga mao kini ang COVID hangtod karon ug miabot pa gani usab kini nga anaa na usay Delta variant nga atong gikalisangan na usab pag-ayo. Apan karon piyesta ni San Roque, August 16, ato siyang hangyoon. Kay nag-promise ang Dios o nagsulat ang Dios diha sa kahoy nga kinsa katong muhangyo og mangayo o pakitabang niining usa ka patron, niining usa ka santos, madawat ang kaayuhan. So atong hangyoon si San Roque nga motabang kanato karong panahona niining COVID nga nahitabo. So, dito nagsuroy siya sa tibuok ni ining parte sa Italia, hangtod nga nagsakit siya ug mibiya siya. Ug ang mga tao dinhi sa Italia murag gipaka-Dios na siya, laliman ka na ayo. Ang mga tao apan dili gusto si San Roque nga ilhon siya nga labaw pa sa Dios ug mipalayo siya ug nasakit siya diin aduna siya wounds sa iyang paa ug miadto siya sa bukid didto sa kakahuyan sa kalasangan nga siya rang usa og naghimo siya og payag ug ang iyang bungbong ug atok mao ang dahon ug didto usab mimilagro ang Dios nga dunay usa ka spring nga migawas ni atong dapita diin mao kini ang supply niya sa iyang ilimnon ug aduna usay iro nga ni Gotthard Palastrelli nga mao'y nagasupply sa tinapay matag buntag. Nahibulong ang si Gotthard nga kada buntag dunay mawala nga tinapay o mawala usab ang iyang iro. So dunay usa kay gayon iya kining gisundan nga nagbitbit kani og tinapay og didto nakita niya si San Roque nga gihatagan sa tinapay sa iro. So, gitilaan usab ang won ni San Roque ug naayo kini. Ug nakita kini ni Gotthard ug si Gotthard nahimo usab kini siyang santos. So, mibalik siya dito sa Montpellier, France.
o giakusahan siya nga usa siya ka spies sa iyang uyuan kay bulingit kaayo siya. Ug dili na gyud siya mailhan sa iyang uyuan ug wala usab gayud siya magpaila nga siya si Roque. So maong gipriso siya sulod sa 5 ka tuig didto sa prisuhan ug wa gyud siya nagpaila sa iyang uyuan. Ug adun mihangyo si Roque sa wala pa siya mamatay sa Dios nga bisan mawala na siya niining kalibutan makatabang pa siya sa mga kaigsuunan nato nga nagkinahanglan nga sa alang sa kaayuhan sa sakit. Ug bisan pa na mamatay siya, ug dito nakita ni Roque sa iyang uyuan sa paglimpyo na sa iyang lawas, diha nakita niya sa breast nga pula nga krus ug nasayod siya nga iya di ay pag-umangkon si San Roque. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, atong pamalandungan pag-ayo ang kinabuhi ni San Roque. O wala tay angay kabalakan kay si San Roque gipadala sa Dios aron pagtambal sa tanang mga masakiton sa mga pandemic nga karon mo'y nahitabo kanato sa kalibutan. Og happy fiesta sa tanang mga patron nga chapel o simbahan nga dagdala sa santos nga si San Roque. Viva Fiesta! Happy Fiesta San Roque Jensan, tulo or duha ka San Roque dinha sa Bula. Og ingon man sa San Roque sa Sagbayan, Bohol og sa tibuok kalibutan nga nagpatron ni San Roque. Maayong buntag ug daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.